bahin ang takbo ng talumpati at ano pang pagbibigay babala sa speaker, kaya hinihikayat ng bawat grupo na ang kanilang representante ay maalam sa mga patakaran ng debate or merong knowledge about debate. Dapat bigyang respeto ang mga speaker at madla ng moderator. Kapag sinabi niyang ruling, ang lahat ay dapat manahimik. So pag sinabi ng moderator, ruling or moderator's time, hilong pastor, hilong brother Alfred. Okay? Para matagaan na ito og husay. Okay. Maaring palitan ang moderator kapag hindi patas at makatarungan sa pamamagitan ng majority vote at representante ng affirmative, negative at madla. Rule of timekeeper. Ang timekeeper ay maaring isa sa mga moderator, grupo or madla. So, isa sa moderator ang atong group, atong timekeeper. Layunin ng timekeeper ay masiguradong hindi lalampas sa naitagdang oras ang talumpati at ang mga speaker. Abisuhan ng timekeeper sa mga speaker habang sila ay nagtatalumpati sa pamamagitan ng bell. Pastor, Bro Alfred, Bro RJ, sa 15 minutes, katulo lang ko muhatag o kanang warning, kanang time ha, para di mo madisturbo. Mingon lang ko 10, 5, ug 2. Dili na ko mingon 1 minute na lang. 2 minutes lang? Okay lang sa inyo ha, bro? Bro Alfred? Okay. Last 2 minutes. Basig. Pagbantay mo oras sa akin, kaisa ra gid ni. Wa na hilingon ni. Last 2 minutes. Or wala na lang kahako. Murag boxing. Okay, 2 minutes. Okay. Sige bro. Okay, so klaro. Okay, next attack eh. Klaro naman eh. Okay. Sige. Okay. Wag na, pastor. Ginagamit din na siya. Dapat nagin na siya sa debate. Okay. Maaring magtanong ang lahat ng speaker sa nakatalang panig para sa cross-examination unit. Tanging speaker na nakagbibigay lamang ng talumpati ang maaaring sumagot, no? So, basking duha ni kabuok ang representante dire sa Katoliko, kung siya ang naghatag og affirmative stand or siya ang nagpresent, siya lang po dapat ang mutubag sa pangutana. Okay. Maaring tulungan ng ibang kasamahan ang speaker sa pamagitan lamang ng pagbibigay ng referensya at idea. So tulungan ni sila diri. Ang isa diri tighatag ra nag libro. Tighatag ra nag mga referensya. Hindi dapat lalagpas sa 1 minuto ang sagot sa katanungan sa oras ng cross-examination. So naatay 1 minute rule. Kinahanglan ang imong pagtubag, punto na kay 1 minute lang, no? Para mapahayag nato ang atong tubag. Maaring sagutin ng diretsahang oo at hindi ang mga sagot, ngunit maaari itong i-qualify. Kapag nag-qualify ang speaker, nararapat lamang na sabihin ng speaker ang kanyang rason. Okay? So, but pa sa ani, naatay 1 minute rule, naaputay categorical question. Kung ang pangutana, categorical, should be answered by yes or no, tubagon una, yes, then 1 minute explanation. Kung no, tubagon una, no, then 1 minute explanation. Pero paghatag sa pangutana, wingon na sa excuse me, Mr. Moderator, mangayo og 1 minute clarification. Atong i-stop ang time sama sa nasabutan ganina, then muhatag og 1 minute nga clarification bago siya mutubag. Okay? Wala na siya labot sa ato ang running time. Okay. Dapat sagutin ang lahat ng tanong kapag hindi ito nasagutan ng speaker sa loob ng 15 segundo. Kailangan ideklara ito ng moderator bago magpatuloy sa kabilang panig sa susunod na tanong. So, kung loading, kung paghatag o pangutana tapos dili siya katubag within 15 seconds, automatic ang moderator mo declare next question. Or wala, tubaga ang pangutana, move to next question. Then, rules of references. Tatanggapin ang lahat ng klase ng standard na referensya.
maaring gamitin ang anumang version ng Biblia, Old Testament or pwede rin New Testament lang, ngunit maaari itong questionin sa kabilang panig, lalo na kapag magkaiba ang translation sa paniniwala. Kapag napatunayang mali ang translation, hindi tatanggapin bilang ebidensya o referensya. So pastor, ang imong hangyo naa sa rules. Okay. So kung naay ilatag nga libro ang both side, pwede na mingon ang pika side na pwede i-check ang referensya or Bible. Yes, tagaan na to 30 seconds. 30 segundos lang, no? Para madali ta. So pagtanaw na nga legit, dili bugos, dili fake ang referensya, proceed. Pero kung mudeklara nga fake, kinahanglan tanawon sa mga moderators. So ang moderator gyapon ang mag-declare kung fake ba or dili. Kailangan magpakita ng aktual na referensya ang panig sa nasasabing peke ang referensya na ginagamit sa kalaban. So kung mingon peke na, kinahanglan magpakita ang pika side nga dili nga peke jud na ebidensya nga peke na. So kung wala ebidensya nga mapakita, proceed ta. Ang lahat ng probisyon ng kasunduang ito ay nabasa at naiintindihan ng bawat panig. Ang dokumentong ito ay nilagdaan ng bawat partido ngayong April 16, 2023. Signed by the CF Lamp organizer Jinsan from the One Holy Catholic Apostolic Roman Church, Brother Alfredo Moho Jr. And from Seventh-day Adventist Church in the person of Pastor Israel Villaber. So, manay lang ipirmahan. Okay? So, andam na ba ang tanan? Ganina rin yun din nagpanikad. So, muhatag una ta og 1 minute nga time para sa introduction lang. Paila-ila ba? Okay. So, 2 minutes, Pastor. 2 minutes introduction? Okay na ka? Ha? Wala na ka introduction. So, bro, tagaan ta kag 2 minutes introduction. Pag human ana, diretso na ka sa imong 15 minutes. Okay, palihog ko set sa time nga 2 minutes, 17 minutes. So introduction time, by the way, live di aita sa atong Facebook account. 17 na. Live ta sa atong Facebook account sa Puro Ka Matuoran Facebook page. Pastor, unsay mohang live karon? Loud Cry Ministries page og sa bro, say to mo bro. Brother Stalwart Facebook page og RJ Sino the second, no? So mo na ang ato ang live karon. So, ready timer? Okay, brother, 2 minutes. Kung motingog ka, magsugod ang imong oras. May hapon sa tanan nato nga mga kaigsunan, labi na sa kapitan nini sa maong barangay, sa council sa maong barangay may hapon. Sa among obispo sa Digos, salamat kaayo Bishop sa imong pagtugot ug sa amo ang pare sa parokya sa San Isidro Labrador. Thank you kayo. In behalf sa among grupo, sa among President Sir Nestor Salas, usa ka professor sa Notre Dame of the Changas University, sa ako mga kaubanan, sa mga Board of Trustees nga naa dinhi, o sa ako ang kauban nga Katoliko usab nga presidente sa Lay Catholic Apologies International, Bro RG Sino, o sa tanan nga mga Catholic Faith Defender, Catholic Faith Apostolic Movement of the Philippines, Apologies of the Roman Catholic of the Philippines, may hapon ka natong tanan, labi na sa amo ang National Sir Fernand Presillas, o sa amo ang National sa Catholic Faith Defender si Ryan Miliano. May hapon o daghang salamat. Okay, mga igsoon, uspon ko pagpangayong katahoran. May hapon sa tanan. Ang tema nga pamatud-an namo karon, isip afirmatibo dinhi nag-ingon. Resolve the Catholic Church or Roman Catholic Church is the church founded by Jesus Christ according to the non-Catholic references like Bible and other references. Mga igsoon, dili ni mao ang according to the non-Catholic references, nihangyo lang si pastor nga pwede butang non-Catholic references, so go. Kay ang kining atong simbahan, magapamatuod man bisag di ta mogamit og mga Catholic Bible.
Una na kong bughadon mga igsoon, isip pagpabarog nining mauntima, nga si Kristo nagtukod og usa ka simbahan. Dinhi sa Mateo 16:18 sa gitawag og Good News Translation nga Biblia, Mateo 16:18 ingon siya, "And so I tell you, Peter, you are a rock, and on this rock foundation I will build my church, and not even death will ever be able to overcome it." So, si Kristo mga igsoon, nagtukod siya og usa ka simbahan. Unsa man ning simbahan ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Gamiton nato ning gitawag og New Testament nga gihubad sa theologian nga si Richard Baxter, usa ka protestante nga Biblia nga kaanggid-anggid ra pod sa atong kaatbang karon, kaya ang atong kaatbang Seventh-day Adventist ni angkon pod sila nga sila protestante. Unsa man ni si Baxter mga igsoon? Usa kini siya ka gitawag og Puritan's theologian minister. Unsa ingon dinhi sa iyahang di Katoliko kay Protestant theologian Puritans man siya. Dinhi sa Juan 10 versikulo 16 ingon siya, "And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic church under me, their only universal head and shepherd." Ingon si Kristo nga diha sa gawas sa mga Hudyo, aduna ko'y katawhan nga mga hintil, ug ako silang usahon ug ibutang ko sa akong Katolikong simbahan ubos sa akong pagbantay. So, dili pa lang mga igsoon, atong napamatud-an ang gitawag og tima. Unya nganong namay gitawag og or matud pa sa Cambridge Dictionary, ining gitawag og or conjunction. Used to show the word or praise means deceive. Unsa daw mga igsoon? Kini or gigamit sa pagpakita nga ang usa ka pulong o hukbong sa pulong nagpasabot na parehas ra. Mao nga Roman Catholic Church o Roman Catholic Church maura karon mga igsoon. Kay di man ta pagamiton og kining gitawag og wa man gay mapabarog ta, di man kita mogamit og Catholic nga mga basahon. Diya sa libro sa atong mga igsoon, gitawag kini Ministry Magazine. Ministry Magazine International for Journal for Pastor, Volume 1, December 1928, number 12. Diyan siya sa gitawag og Ministerial Association of the Seventh-day Adventists. Mugamit tayo nini sa pangatong pagpaparog ng kaigsunan. Page 29, sa page 29, ingon siya din The Apostolic Christian Ancient Catholic Church, Universal Church, established by Christ and His Apostle, continued to the time of Constantine, about 321 AD. Paragraph 3. As soon as this church joined herself to the state and persecuted the pagans and exchanged force for persuasion in his religious work, and she became the Roman Imperial State Church. Na kini kunong gitukod ni Kristo nga simbahan mga igsoon nga karaang simbahan nga Katolikong simbahan nga gitukod ni Kristo sa iyang mga apostoles, established by Christ and His Apostle. Pag-abot sa panahon himong Romano Katolikong simbahan. Dugang pa mga igsoon, Ministry Magazine lang gihapon, kining gitawag og The Roman Catholic, Our Continued Look at Various, October 1945, Volume 18. Ingon siya din how Catholic Church received its name. Early church father cast about the name that we added to the Christian, would signify the one universal church. References to the universal history suggested term Catholic. Ignatius of Antioch was first applied Catholicity to the Christian church. Where Christ is there, also in the Catholic Church. Na kining ang Katolikong simbahan mga kaigsuonan, naa si Kristo dinhi sa maong simbahan. How church was founded? Matod nila. How church was founded? This is origin from selection by Jesus Christ of Apostle Peter and chief of Apostle, and traces the history and traces its history through his succession in the Bishop of Rome. Dili ni basahon sa Katoliko, basahon ni sa mga Seventh Adventist. Kaya ako, gikan ko sa Seventh Adventist kaniadto mga kaigsuonan. Sunod na pagpamatuod, yun ang gitawag og gasita sa iglesia.
Kabalo man ko nga ang mga SDA doon na gyud gasita before ang gitawag og kanang eskwela sa Batika. Doon na gyud gasita. Gasita sa Iglesia Central and South Philippine Union Mission of Seventh Adventist ikaduhang anib 62 o 63. Ingon siya dinhi sa page 42. Ingon siya, dugay na nga gitagna nga kita adunay katolikong manunubos. Isa nagingon, gasita. Dugay na nga gitagna nga kita adunay katolikong manunubos. Usa ka Kristo kansang mahigugmaong mga bukton, makaluwas sa tanang mga tao sa kalibutan. Og busa gidala ni Kristo ang katolikong relihiyong Kristyanismo. Ingon nga gasa sa langit sa tanang mga tao sa pagpaduol sa pagdawat sa iyang mga panalangin sa kaluwasan. Aron nga ang tanang mga tao masinati sa relihiyon ni Kristo o maluwas tungod sa pagtuo kaniya, iyang gitukod ang iyang katolikong iglesia o gisugo kini sa pagdalag Kristyanismo ngadto sa katarang katapatan. Busa matinaw ang sugo ngadto sa iglesia nga kinahanglan nini mahimong katolikong pundo. Sunod, gipasatop sa atong bulahang manunubos nga ang iyang iglesia pundok kayong katoliko. Namingon sa iyang mga tinunan, magadawat kamo sa gahom sa diha sa mga Espiritu Santo, mukunsad kaninyo ang mga saksi. Magsaksi kamo sa Jerusalem o sa tibok Judea o sa Samaria o sa hangtod sa kinatumyan sa yuta. Labot pa ang iglesia magkatoliko gayon hangtod sa kinatapusan sa ginalantaw sa atong bulahang Ginoo uban sa matagnaong gitanaw sa umalabot. Ang matuod nga iglesia piho kayong katoliko tungod kay kinigisugo man pagpahibalo sa tibok halapat nga kalibutan ang iyang katolikong kinahanglan na sangkap sa usa ka katolikong Kristo nga adunay katolikong relihiyon. Perting ninduta mga igsoon, ang giingon din sa ilang gitawag og Inter-American Division Gasita Adventista del Séptimo Día mga igsoon. Karon nganong mugamit man taog mga reference mga igsoon, no? Ang atong Ginoo mianhiman sa kalibutan ang nagtukod sa simbahan Katoliko. Niani sa kalibutan nagpaapil sa kasaysayan, busa mugamit tag kasaysayan. Hope 8:8, Living Bible, read the history and see. Susiha o basaha ang kasaysayan. Isaias 41 versikulo 4, ako ang Ginoo nga naghimo sa kalibutan, ako ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Mao mo gamit ang kasaysayan. Ang atong kasaysayan nga gamiton dili ato Iyag hapon sa protestante, no? Iyag hapon sa protestante. Ang gamiton nato nga kasaysayan mga igsoon. Kini gitawag og Christianity, a complete introduction. Ingon sa dinhi sa page 203. Roman Catholic Church as the one true Church of Christ, while acknowledging the salvation can be found within the churches. So dinhi mga igsoon, ang kini gitawag og Anglicanism. Kining Anglicanism mga kaigsuonan, sumala pa sa Britannica, Anglicanism in 16th century is a widest Protestant denomination, no? So din kini iyas Katoliko. Sulod natong pagpamatuod mga igsoon, kining gitawag og World Almanac and the Book of Facts 2020. World Almanac and the Book of Facts kay mugamit matag history sa atong pagpamatuod dinhi sa atong iglesia. Unya, basig i-question ni pastor ang World Almanac, ang contributor nining religious group membership mao si Gordon Canwell. Nadiri, si Todd M. Johnson o si Gordon Canwell, usa kini sila ka contributor nini, usa kini ka evangelical seminary. Usa ka evangelical seminary mga igsoon. Sa iyang page nga 704, matod pa niya dinhi. Roman Catholic, traditionally founded by Jesus, who named St. Peter, the first vicar developed in the early Christian, proselytizing especially after the conversion of Imperial Rome in the 4th century. Ngayon ay iksoon, iklaro sa mga history na ang Romano-Katolikong simbahan o Katolikong simbahan gitukod yun sa atong Ginoong Hesukristo. Sunod, kining gitawag og Funk and Wagnalls.
Dili gyapon ni Katoliko mga kaigsuonan. Ang author niya sila ni Adam Willis Wagnalls sa New Encyclopedia usa ka Lutheran Ministry. Sa iyang page 337. Ingon sa dinhi. Roman Catholic Church, the largest single Christian body, composed those Christians who acknowledge the supreme authority of the Bishop of Rome. The Pope in matters of faith, the word Catholic, Greek Catholicos means universal and has been used to designate the church since the earliest period when it was only Christian church. The Roman Catholic Church, the only legitimate inheritor by an unbroken episcopal succession, descending from Saint Peter of the present time, of the commission and powers conferred by Jesus Christ on the 12 apostles. Nindot kayo mga igsoon. Nga si Kristo mga kaigsuonan, iyang gikomisyon ang iyang 12 apostoles sa maong simbahan. So din atong nabarog ang tema, pinaagi sa Biblia, protestanting Biblia, pinaagi sa referensya nga ilahag yapong protestante nga referensya, ilahag referensya. Basig mangutana ni si pastor karon no, giangkon ba sa Seventh Adventist ka protestante sila? Yes, giangkon. Objection? Objection? So, time pause, palihog. So, bro, Stalwart, ato lang iwasan ng conclusion. So, at advanced reputation. So, proceed na, napakay oras, 3 minutes and 37 seconds. Continue, brother Stalwart. Okay, mga igsoon, no? Perting ninduta ang atong pagpabarog. Kung apli lang ang inyong kasing-kasing o kanang gitawag o kanang dili lang mo ingon nga gahi o kasing-kasing, magkanta sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Ha? Dili ta magpabilin sa simbahan nga wala tukura sa atong Ginoo. Dili ta. Both Bible, both reference, nagtukan o tinaw na kining atong gibarugan nga simbahan tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay giingon dinhi akong usban og basa kining ilang gasita page 41. Ingon sa dinhi, Katoliko ang iglesia? Oo, matuod nga Katoliko ang iglesia. Kamatuoran kini nga walay masinabtanong protestante bisan unsa siya kamatig lugyanon sa Santa Biblia, makaako paglimod og sa mao gihapon nga pagpatunhay sa katahuran sa kaugalingon. O kung maminaw siya sa katarungan, kini mapamatud-an kaniya. Approaching 2 minutes. Gikan gayud sa Sagrada Escritura. So dinhi sa gitawag og gasita na basahon sa atong pinangga nga mga amiga nga mga gwapa o mga gwapon nga mga amigo. Nagtug-an nga Katoliko ang iglesia, nga matuod nga Katoliko bisan pag ang mga protestante, no? Bisan pa walay kamatuoran kini nga walay masinabtanong protestante, bisan unsa siya kamatinugyanon sa Santa Biblia, makaako paglimod og sa mao gihapon nga makapatunhay nga katarungan sa kaugalingon. So dinhi sa pipila ka mga basahon atong napabarog ang tema karong kahaponon mga igsoon. O di nato aplihan nato atong kasing-kasing. No? Sama nako, sama kang Brad Jarlim, usa ka born Adventist nga nibalik sa Katoliko. Aplihan nato. Kay dinhi sa atong kasing-kasing o sa atong hunahuna kung kita butuon lang yun sa insakto nga pagtuon mga igsoon atong mailhan ng Ginoo. Kasaysayan o mga gitawag og mga kining referensya o kining Biblia. Kining tulo mga kaigsunan mo lig-on nga haligi nga atong pagpamatuod nga kining Katolikong simbahan o Roman Catholic Church tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Og diha lang kukutob, andam na kumudawat sa pangutana, may hapon ka natong tanang galay ko na Diyos. Brother Stalwart, napakay nabilin nga 40 seconds. I-wave na nimo.
Okay, so i-wave. So relax sa kada, inom sa gagmayng tubig. Kadali lang, Pastor ha, ato sang i-shout out ang ato ang mga audience nga naa sa The Loud Cry Ministries, no? J.K. Abugan, Michael Salvador, Berhel Casipong, Ray Alinton, Glendon Disdo, Riniel Marcilo, Josel Ibona, Windel Kabigen Manuop, Inje, Gerson Biniga. So daghan kaayong mga nagtanaw sa ato ang audience sa naay niabot og 273 sa The Loud Cry Ministries. Okay, so Pastor, ready to cross? Walay tingog, palihog kog patingog ka. Pastor, andam na ka mangutana? Set ang time og 15 minutes, palihog? Ay sa, kadali lang. Pastor, kung andam na ka mangutana, mudagan ang imong oras kung mutingog ka. Go ahead. May hapon sa tanan kay Sul. Matod pa ni pinalangga na itong igsoon, Alfredo Ngoho Stalwart. Nga si Richard Baxter, usa ka dili Katoliko, nga nagpamatuod nga nagkomentaryo sa Biblia sa New Testament nga tapukon ang tanang mga tao paingon sa relihiyong Katoliko. Tama ba ko sa kung nadunggan, Brother Stalwart? Sumala sa atong mabasa, insakto. Moderator, akong basahon ha. Insakto. Kay may nang dinita manukat sa atong tubag. Dini sa atong mabasa. Juan 10, versikulo 16. And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me. And Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under me, their only universal head and shepherd. Okay. Moderator's time, kadali lang Pastor ha. Remind lang nako nga naatay 1 minute 1 minute to construct question si Pastor. Nya kung categorical question, mutubag ang categorical, then naay 1 minute nga explanation sama silang gibuhat. Pastor, padayon sa pagpangutana. Kaila bagyong ka na Richard Baxter or wala? Sumala sa akong giingon, si Richard Baxter, usa siya ka theologian o usa siya ka gitawag og Puritans. So, mao na akong giingon, Pastor. Diha ramataman ang imong nahilahan. Moderator's Richard time. Baxter. Moderator's time. Brother Alfredo, na ay categorical question. Nakaila ba ka ni Richard Baxter? Gitubag na ko, Mr. Moderator. Yes. Naisilhan ako. Sumala sa akong na. Okay, so naa pa kay nabilin nga 47 seconds to complete your 1 minute. I-wave di mo. Padayon. Padayon. Okay. Sumala sa akong nailhan si Richard Baxter. Usa ka theologian sa Puritans nga simbahan. Usa ka protestante nga simbahan mga igsoon. So, dinhi na si Pastor Israel Villaber nangutana kang Richard Baxter, wa na niya guba ang akong gipamatuod. No? Sumala dinhi sa Biblia nga si Kristo iyang tapukon ang iyang katawhan sa Katolikong simbahan. Ayaw nagkahadlok ang Richard Baxter. Moderator's time. Objection, Mr. Moderator. Moderator's time. Pastor, wala pa nahuman ang 1 minute sa atong igsuon. Palihog ko, dili sa ta mag-interrupt. Naa pa siya yung nabilin nga 20 seconds sa iyang 1 minute to complete his answer. Ipadayon ni mo, Brother Stalwart. Sige, sa akong giingon, mao ni si Richard Baxter. Usa ka theologian sa Puritans nga simbahan o nag-translate meaning Biblia nga gitawag og New Testament. Next question. Question. Sunod pangutana, diha no mataman imong nahilahan dito kon ka Richard Baxter? Wa ba ka nahibalo nga human sa gitanggal sa Church of England gi-ordain siya bilang Bishop of Canterbury? Kabalo ka na wala? Okay. Sumala sa imong gisulti, nahibaw-an ako. Pero, Sige. Mr. Director, wa pa kumuman. Sige. Pero, kining tawhana, kauban ninyo protestante. O, dili siya Roman Catholic. So, imo hinawag ipalikon ang akong paggamit din Biblia. Next question. Sunod
suba na akong pautan na Mr. Moderator ba niya maklaro. Palihog. Nakaila ba ka kang Richard Baxter nga gitanggal siya gikan sa Church of England? Sa ito ba gitanggal siya gikan sa pagka-protestante? O gi-ordain siya bilang Bishop of Canterbury? Sumala, Ano ba balingon ano ako. wala? Sa imong giingon, mo akong nailhan nga si Richard Baxter usa ka protestante. Pamatod ni gyud Pastor Israel Villaver nga si Richard Baxter membro sa Roman Catholic Church. Haron imong ma-prove nga kining mao Biblia bias ug pabor sa amoa. Sunod. Pamatod nila. Next question. Okay. Nautana raman ko kay balo ba kang gitanggal siya pagka-protestante. O niya, kung man siya gitanggal pagka-protestante, i-ordain siya pagka-bishop sa Canterbury. Oh. Kaya balo ba ka na or wala? Sa akong giingon sa imuha, balik ang question, balik ang tubag. Sa akong giingon sa imuha nga si Richard Baxter, usa siya ka theologian sa Puritans nga simbahan o protestante nga kaupat ninyo. Next question. Mr. Moderator, nautana. Yes. Nakailaw ba kabalo ba siya nga gitanggal sa Kapila na. protestanteng simbahan? Ah. Kasi yung tubag, wag ko kabalo. Kabalo ba siya o wala? Wag ko kabalo. Okay. Itubag siya wala? Moderator's time. Kadali lang. Pastor, So, moderator's time. Pastor, kadali lang. Ang ayaw Mr. Moderator, Okay. kung gusto mo bawaan, ang yan pagkaila sa testigos, kasi gigamit niya si Richard Baxter bilang testigos. Nahibalo ba siya nga gitanggal pagka-protestante sa Richard Baxter o niya gihimong pari, bishop sa Canterbury? Okay, Moderator moderator's time. Moderator's time. Kung pangutanan niyan. Moderator's time. Moderator's time. Pastor, i-address lang sa moderator ang imuhang kuwan. Ayaw lang sa audience, no? Sorry. Bro, Stalwart, iklaro lang, nakabalo ka o wala? Yes, nakabalugos. Okay, moderator's time, kadali lang. Nakabalo, Pastor, ang iyang tubag. Nasayod siya. Papa ko na human. Aware siya. Kadali lang, bro. Aware siya sa imong pangutana, Pastor. Narohon lang ako. Bro, 47 seconds, time remaining. Palihog kong padayon sa pagtubag. Napakay oras. Go ahead. Yes. Ayaw sa magpalakpak. Moderator's time. Napay Kadali lang. sumpay. Moderator's time. Bro, kadali. Public, ganina nag-announce ko nga ayaw lang mo syagit, pamalakpak lang mo. No? Para dili mawala ang atoang mga debaters. Palakpak lang mo kung ganahan mo or kung di mo ganahan ayaw mo palyagit, ha? 47 seconds. Okay, ay sa magpalakpak, wa pa magkakaman. Yes! Nakabalo ko nga kini si Richard Baxter gitanggal sa pagka-Puritans, gibalhin sa Bishop of Canterbury nga usa ka protestante ang Diocese Canterbury mga igsoon, usa ka na ka protestant nga nasakop sa Anglikano nga simbahan. Question answer. Sunod pangutana. Wala ba'y koneksyon ang bishop sa Canterbury sa Roman Catholic Church or naa? Walay koneksyon. Nga naman. Kung nabasa ko na! Moderator's Objection, time. Mr. Moderator's Objection, time. objection. Moderator's time. Kadali lang. Kung nabasa ko na doon ay close relationship ang bishop sa Canterbury o ang Roman Catholic Church, kung nabasa ko sa history na. Moderator's time. Kadali lang, Pastor. Kadali lang, ha? Balikon ako, dili lang ta mo interrupt kinaatay 1-minute rule. Balikon ako sa atong mga debaters, naatay 1-minute rule. Pagpangutana mo tubag sulod sa isa ka minuto. Pastor, ato sa siyang patubagon. Okay, unya na imong challenge question pag human siyang 1 minute. Continue, brother Alfred. In terms of ecumenism, doon na siya connection. Pero in terms of the true church, wala siya connection. Kaya nga naman, ang founder sa maong simbahan, si King Henry, nga nibuwag sa simbahang Katoliko, nga mao ang Anglikanong simbahan. Next question. Next question, Pastor. Kanang giingon nimo nga sa Inquisition, wala siya relasyon, may relasyon. Pero sa pagka-true church, wala yung relasyon. Imo ra ng istorya, inventor na nimo, o mabasa na sa document. Okay. Pili lang. Bisa dito magpili lang siya. Mabasa ba na sa dokumento o imo-imo ra na? Okay, moderator's time. Ako lang i-clarify, naa ba kayo mapakita na dokumento sa imuhang gitubang Brother Stalwart? Okay, sumala sa mga dokumentos Katoliko ha, pero di ko mo gamit, kaya naaman sa tima, lisod po mo lapas ko ng tima. Nga non-Catholic references man. Okay. Sumala sa mga dokumentos Katoliko, mao lang mabasa. Pero
di ko mulapas sa tema, kaya ang among tema, non-Catholic references. Wala pa siya kabungkag sa iyang basahon ng tinod ng Katolikong simbahan. Mao ang Romano Katoliko. May clarification si Pastor. 1 minute, Pastor. Go ahead. Kailangan ako siya chance, kaya palangga man ako sa Brother Stalwart. No, Mr. Moderator. Moderator Ayaw. time. Kadali We lang, must bro. follow the rule. Bro, kadali bro. Nate clarification gisabutan ganina nga muhatag og clarification, muhatag tag 1 minute both side. So kanang request kanang clarification lang ni Pastor, no, ihalang pagkuan. So Pastor, naa kay 1 minute again, naka-time post ang atong time remaining, ang atong running time, naka-time post. 1 minute Pastor, clarification. Mr. Right. Moderator, hangyo ko nimo. Tatagaan na to chance si Brother Stalwart nga mubasa siya bisag dili Catholic, bisan pa Catholic nga reference. We will allow him nga mogamit. Ngano? Kaning balaod sa debate, yaha ang proposition, yaha pod ang balaod. Ang iyang balaod nagsulti nga dili sa mogamit og non-Catholic. Pero sa policy number 6-2 man tingali na or 2-6 nagsulti nga dawaton ang tanang referensya basta kay standard reference regardless of unsa na siya. So, dunay bigil. So, ang akong suggestion karon, Mr. Moderator, allow Brother Stalwart Counter objection, Mr. kadalawa ako Moderator. mahuman. Sorry. Naaman diha sa policy. Ay kung yun ang alapason na to ang policy. Ang policy, ipatuman ng policy nga mo pwede mo gamit bisan pag non-Catholic, bisan pag Catholic reference. Okay, time. Okay, moderator's time, Pastor. Akong klaruhon ang inyuhang tema. According to the resolve that the Catholic Church, the true church founded by Jesus Christ according to the non-Catholic references like Bible and other references. Pastor, kudloon ako ang imong giingon nga 6.2, maaaring gamitin ang anumang bersyon ng Biblia. Ngunit, tatanggapin ang lahat ng klase ng standard na referensya, dawaton. Okay? Pero, Pastor, kadali lang Pastor ha, wala man siya ihatag na Catholic references, Pastor. Kay naama diri non-Catholic references. So dalahon ako ni siya sa moderator karon. Correct? Dalahon ako sa moderator. Kanay object. Okay, pagkadalahon. Okay, saban bro. The Catholic document is not standard references. That is our references of the church. Okay. Dili na standard. Kadali lang bro. Dalahon ako ni sa moderator. Gutan ba ang pangutanan ni ato bang tugutan ang pangutanan ni Pastor? Yes or no? Yes. According to the topic, no. Okay, Pastor, 2 versus 1, no. Next question, Pastor. Time Sige. resume, go ahead. Sunod pangutana, kay di man dahil mabasa sa mga referensya nga usa ang Bishop of Canterbury sa Roman Catholic Church. Pero mabasa siya sa inyo lang libro. Objection, Mr. Moderator. Objection, go ahead. But Mr. Moderator, Okay, moderator's time. 50 seconds ang time remaining ni Pastor para magpabilin ang iyang oras sa pagpangutana. Naatay objection, 8 minutes and 56 seconds. Unsa man ang objection? the question is out of topic. I'm not prove the Diocese of Canterbury. I'm proving the Catholic Church or Roman Catholic Church is a true church founded on Christ according to the Bible and references. Okay, Pastor, nakay counter objection. Yan na lang, yan lang siya mabasa. Next question. Next question, time resume, go ahead. Next question, kaya mabon na oras. Ihorot sa explanation. Next question. Gigamit mo ang Merriam-Webster's Dictionary. No objection, Mr. Moderator. Moderator, time. I'm not quoting the Merriam-Webster dictionary. Okay, I'm noted. quoting the Cambridge Dictionary. Okay, Noted. sorry. Noted. Stand corrected. Gigamit mo ang Cambridge Dictionary ang definition sa or nga nagpasabot of the same. But bali pasabot nga ang the Catholic Church o ang the Roman Catholic the same name. Mr. Moderator, sa akong giingon, ang or is a conjunction
used to show the word or priest means the same. Okay. So, kanang or nga akong gigamit diha, bisag asa ni anang duha, Catholic Church o Roman Catholic Church, kay sumala pa nining ministry magazine. Bro, kadali bro. Apostolic. Kadali, bro, kadali. Objection to. Ayaw Objection sa dito. tumagal. Sorry. Ako imong oras na atay time remaining sa pagpangutana 58 seconds. Balika imong pangutana ragod pastor. Naka-time post na tanan oras. Go ahead pastor. Akong pangutana sa Cambridge Dictionary gigamit man nimo nga ang or usa ka coordinating conjunction word nga nagpasabot og duha ka mga butang nga the same. Tama ba? Ingon ka tama kay gibasa nimo. So ang sunod pangutana, ingon ka kag the same, isa or duha? Tubag. Okay. Time resume. Sa akong pagkot sa Cambridge Dictionary, kining or usa ka conjunction. Used to show the word or priest means the same. Pareho ra niya ng usa o duha, Catholic Church or Roman Catholic Church, pareho ra. Kaya nga naman, gisuporta ra na sa ministry magazine sa Seventh Adventist nga kining ancient Catholic Universal Church established by Christ and His Apostle. Just as soon, this church become the Roman Catholic Church. Okay. Next question. Next question. So oyon siya nga duha. Sunod pangutana. Kinsay gaingon nimo nga ang pangalan sa matuod nga iglesia duha? Tubag. Okay. Objection, Mr. Objection? Dili, Objection? duha. Okay, kadali lang pastor. That is na ko. Okay. Yan ko na siya nga same gani duha. Bisag asa. So ang akong pangutana, kinsay nagsulti nimo nga ang pangalan sa matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem 30 duha ka bug pangalan. Okay. Nakay counter. Kadali lang pastor. Nakay counter objection. Nakay objection. Mr. Moderator, I'm not proving the name. I'm proving the church founded by Jesus Christ. Okay. Moderator's time. Moderator's time. Dalahon ako ni sa moderator. Tugutan ang pangutana ni Pastor Israel o dili? Nakasulod sa tiba. Yes. Okay? Duha ka buok ang niboto daan bro. Masking muno pa ko. Tubaga ang Okay. pangutana. Kinsa nagingon, Pastor? Clarify. Okay? Time pause. Okay. Kinsa nagingon? Kinsay nagsulti nimo nga ang gitukod ni Kristo nga matuod nga iglesia nga gidito sa Jerusalem gitukod 30 AD unya duha ka bug ang pangalan. Kinsay gasulti nimo? Bisag asa sa duha pwedeng gamiton. Kinsay gasulti nimo niana nga duha ka buok ang pangalan? Tubag, ang inyong masahon. Ang inyong masahon, no? The Apostolic Christian Ancient Catholic Church established by Christ and His Apostle. And just as soon this church become the Roman Catholic Church. Okay, so Moderator's time. 6 minutes and 34 seconds. 6 minutes. Muna akong pangutana ha. Kay uyon sa duha, nag-ingon daw ang atong basahon. Sunod pangutana. Mabasa ba ni ana mong basahon the Catholic Church or Roman Catholic? Mabasa ba? Tinanay ni seryoso niya pamakat. Mabasa ba ng Roman Catholic Church or the Catholic Church or Roman Catholic? Kung dili mabasa, dawatong kanimo nga naman kakas publiko. Okay, moderator's time. Ang pangutana na ay gitawag og challenge question. Okay? Once nga naa gani dawaton ba nimo nga challenge question na siya. Okay? So na ay conditional question rather. Okay? Tubagon nimo bro. Okay, tubagan na ka. Okay. Time resume. Go ahead. Mabasa nga masabot. Ha? Mabasa nga masabot. Kung wala kay pagsabot, dili nimo ni masabtan nga kining Catholic Church, ancient Catholic Church, established by Christ and His Apostle, and just soon this church become the Roman Catholic Church. Sabta na! Mabasa nga masabot. Ang nabasa, Catholic Church or Roman Catholic Church or Catholic Church become the Roman Catholic Church. O sa sino nabasa? Tubag na ka? Ang nabasa, the Catholic Church or the Roman Catholic Church or the Catholic Church become the Roman Catholic Church. Sumala sa akong gingon, mabasa nga masabot, ang Catholic Church established by Christ, pag-abot sa panahon, nahimong Romano
mabasa yun, no, sa ilang basahon, nga ang Catholic Church, ancient Catholic Church, established by Christ and His Apostol, and just soon she become the Roman Catholic Church. Next question. Sunod pangutana. Ang imong tema, pamatudan nga ang the Catholic Church or Roman Catholic Church, or ang imong tema nagsulti ba nga the Catholic Church become the Roman Catholic Church? Kasi Okay. mabasa sa tema. Hindi Okay. ba basahon ni mong tema? Okay. Ang tema ba nagsulti ba nga pamatudan ni Stalwart? Ino talaga Stalwart kaya kapilido matikay dito kon mo. So Stalwart kaya Objection, Mr. Moderator. Objection. Aton pa. That is objection, Mr. Moderator. Okay? So, karoho na to nga naatay rules nga bawal ang ad hominem or personal attack. Okay? So, dili na to kalimtan nga religious debate kini. So, ipabili na to ang atong pagkakristohanon. Ipabili na to nga ang religious essence niini. Okay? 4 minutes and 24 seconds, Pastor. Diyos mo na reiterate na kong pangutana. Go ahead. Imong gipadako nga the Catholic Church become the Roman Catholic. Pero ang tema nimo nagsulti nga imong pamatudan nga the Catholic Church or the Roman Catholic wala na himong become. Ang pangutana, imo na bang gisabit ko imong tema? Kaya mabalik ta sa the become the Roman Catholic. Okay, tubag. Yaan na ba nimo imong tema? Yes or no lang, unta ka naman tayo Tubag. categorical question. No! Moderator, can I spin you 1 minute to Okay, explain? clarification. 1 minute. Time pause. Okay. Go ahead. Ngalong no, akong gitubag kay ang tema, dili basahon nato nga maudyod ni, ang tema, di batihan. Sumala sa atong, sumala sa Pastor, atong, Pastor. Kadali lang, Pastor. Clarification ni Pastor. Pastor, dili nito bag. Clarification ni 1 minute. Kadali lang, Pastor. Grabe lagi kayo Dali. ito. Dili sa mo. Nagkisa may nagsulti nga ang tema di may dibatihan. Kadali lang, Pastor. Kadali lang, Pastor. Ay, pastilan, Mr. Moderator. Yes, yes, yes. I Kabalo approve ka, your Pastor. wisdom. Yes, I Pastor. approve your wisdom. Kadali lang, Pastor. Ay, pastilan. Pastor, moderator's time, Pastor. Sama kanina ni mo, Pastor, ni hatag og 1 minute clarification. Kini siya, Pastor, clarification ni 1 minute. Dili ni siya tubag sa imo, ha, Pastor. Dili ni tubag sa imong pangutana. Clarification pa lang ni Pastor. Dili ni tubag. Laruhon ako. Naka-time post me. Dili ni tubag sa imong pangutana. Clarificatory lang niya. Nagpadayag lang siya nga iya lang ipaklaro ang iyahang punto. Bro, nakay nabilin nga 40 seconds. Go ahead. Okay, ang tema, di batihan, kay ano man, bago raman ta naghimo aning tema. Ang pangalan, dili na ingon nga, mao yun ni mabasa din ni Arisol, the Roman Catholic, the Catholic Church, or dili, kay ano man, naagani ka, negative, naago-affirmative, aron atong di batihan. So, ang imong gingon, nga mabasa pa din ni, mabasa ni masabot, no? Nga kining, dibatihan na ito nga tema nga Catholic Church o Roman Catholic Church nabasa na ito nasabot sa ahon nga ang Catholic Apostolic nga ang Catholic Church established by Christ and His Apostol as just soon she become the Roman Catholic Church. Time, kadali lang. Pastor, palihog, naka-time post ta? Time post ha? Pastor, clarification man to. Padayon sa imong pangutana, Pastor. Ibalik ni imong pangutana. Pero nihatag na siya og no, Pastor, ha, kategorikal. Ang 1 minute na lang na explanation ang atong gihulat sa iya. Palihog lang kong balik sa imong pangutana, Pastor. Ito bang naman yan? Clarification to, Pastor. Ningon ko dili tutubag. Ibalik lang yung pangutana, Pastor, pero naghatag na siya kategorikal na no. Pwede Okay. ko mangutana siya ang clarification. Ay, Dili pwede. sa imo lang pangutana, Pastor, kay nag-time post man ta, wala nagdagan atong oras. Okay. Imong oras, Pastor, wala nagdagan, ang iyaha lang. Sige. Okay. Now, matod pa nimo nga dili kaning tema may atong dibatihan. Mani ako nadunggan ganina. So unsa man ang timaha ang atong dibatihan karon tubag? Sa akong pag-ingon nga dili, katong ingon mo nga ipabasa nimo dinhi nga ang ang Catholic Church or Roman Catholic Church mo to hindi mabasa. Pero ang wapa ko nahuman. Objection, Mr. Okay, Moderator. time pause. Wapa ko nahuman. Okay, padayon. Ay, saksapaw, Pastor.
No? Sa atong giingon nga mabasa na itong masabot nga ang ancient Catholic Church established by Christ and His Apostol as she become the Roman Catholic Church. Mao na mabasa. Pero kanang among tema, di gina mabasa aning ilang basahon kay bago ra man na among isulat. Next question. Sunod pangutana. Asa mabasa o masabot sumala sa Biblia nga Catholic Church or Roman Catholic Church? Okay. Mabasa o masabot ha? Mabasa at masabot. Sumala sa Biblia ha? Nakita siya. Oo. Atong Nga tagaan. mabasa o masabot nga Ah. the Catholic Church and the Roman Catholic Church nga mauni ang pangalan sa matuod nga iglesia. Okay, mabasa at masabot. Sa atong basahon o atong sabton, ha? Basahan ito, pastor, o atong sabton. Roma, sulat ng Apostol Pablo sa taga-Roma. Versikulo 11, kapitulo 11, versikulo 12. There. And if the Gentiles have been so greatness by occasion of the sin, all Jews, small, when they shall become Christian, will they add to the glory and greatness of the Catholic Church. Asa gi-address ni Apostol Pablo ang maong sulat sa simbahan na anaa sa Roma. Mabasa nga masabot nga kining Catholic Church nga simbahan anaa sa Roma. Next question. Ang or ba? Nabasa mang or? Nabasa ang or wala? Okay. Objection, Mr. Director. Okay, objection? Ano di ba nabasa ang or? Ay, sa pastor. Galing ang pastor. Excuse me. Ang or, gusto ipabasa ni pastor nga amo araw man naghihimo. Sa sunod pa dito po. Okay, moderator's time. Pastor, next question na ba lang iprita Next imong question. or? Mr. Moderator, Yes. dili ko aware nga amo na yung kasabutan, dili na effective karon. Ay, dili kanang Wala pastor. ko, dili ko, gawa ko kabantay mga, ang among impirmahan nga the Catholic Church or the Roman Catholic Church, kanang or, dili na epektibo karon sa to pa, nagbinugtot ra ni sa panahon sa pagsulat. Okay. Objection, Mr. Okay, Director. moderator's time. At Moderator's isa, time. pala si Adaminin, Mr. Okay, kadali lang ha. Laruhon lang nako. Kamo may nagbuhat sa inyong tema. No? Kamo'y nagbuhat sa inyong tema. So, taas nga panahon ninyo ning kuan bago ta ni abot dire. So, proceed na lang ta sa pagpangutana, pastor, kay kanang cross examination time naman nato ni dili na nato ni pwede mahiling nganong ingani inyong tema. Sige, No? sir. Another No? question. Okay. Next Pastor, 1 minute and 54 seconds. Time Another remaining. question. Kabalo ko, mahort na ko 1 minute to explain niya. Matod pa sa tema nga resolve that the Catholic Church or Objection, Mr. Moderator. Dili Yes. na mo. Clarify the topic, Mr. Moderator. Clarify the topic. Kadali lang Gamit bro. pagod siya. Bro, kadali lang bro. Bro, Stalwart, kadali Sige, lang. sige. O manon sa nato si pastor kay Hindi. Gusto lang ako i-correct ang tema kay sa pagbasa ng tema ni gamit siya that which is nga walay that ya. lagi Resolve that. noted bro, mo objection ka. Pero ipahuman sa nato si pastor kay wala pa man siya mahuman sa iyang punto. Okay, Kadali okay. lang yun. Sorry, Basta sorry, na sorry. kay objection. Sorry. Pastor, naka-time post na. Padayon, pastor. Kadali na time moderator's time sa kadali. Okay. So, akong gidawat ang objection ni Brother Alfredo Moho na walay that. Okay. Walay that. So, i-proceed. Walay or. I-proceed na lang Walay ulit. that ha, walay or. Okay. I-proceed So, na lang. Kadali, pastor. Oh. I-time resume na ulit. resume na. Go ahead. So next, ang question nato mao ni, ang tema nato nagkasunod kanayon, resolve the Catholic Church or the Roman Catholic Church is the true church founded by Christ. Ang pangutana, tanggalon ba natong or, ipabili natong or? Isa mo gipangutan na sila ako. Ikaw. Ako. Oh, Gatubag. tanggalon o ipabili, Okay. okay. Ang pangutana. Ayaw tanggalan na. Kaya nga naman. Ang ordia, it's pareho ba? Either or Catholic, either or Roman Catholic. Pag mapamatod na ni mo ang Catholic Church, pwede na unta ka nga di ka magpamatod sa Roman Catholic Church. So akong gipamatudaan ako ng duha. Kaya ang Catholic Church or maura ng Roman Catholic Church, sumala sa inyong pasahod ministry magazine na ang Catholic Church established by Christ and His Apostol, she became the Roman Catholic Church. Next question. Next, moderator's time. Pastor,
Last 43 seconds. Isa ka pangutana na lang, Pastor, para isirado na to ang atong cross-examination during first stand. Then pagwan muhatag ka si muhang negative side. Last one question, Pastor. Hantod ba karon inyong gituhuan nga si Kristo may founder sa Roman Catholic Church? Okay, sumala lagi sa inyong basahon. Karon pa man po din gawas. Yes or no na lang ang Ah. pagkantan? Yes! Yes. Big yes! Okay. Wala to. Patay na. Big yes ka naman. Duha ka lingkod nga basahon, no? Nagingon din Ministry Magazine, Gasita, nga ang tinuod nga iglesia, nga ang matuod nga iglesia, piho kayong Katoliko. Tungod kay kini gisugo man magpahibalo sa tibok halapan nga kalibutan, nga ang iyang Katolikong kinahanglan masangkap sa usa ka Katolikong Kristo, nga adunay Katolikong relihiyon. Okay? Kapay tayo mga tao. Okay, wala na, Pastor. Wala na kita. Lingon ako nga last question na to kay ang atong oras na bilin. Bilaay lang isa ka pangutana. Ayaw na bro, kay madugay ka. 43 seconds ang nabilin ganina sa last question niya. Tugot na lang tag usa ka pangutana. So daghan kayong salamat Pastor Israel sa imong mga nagbukal-bukal nga pangutana ngadto sa affirmative side si Pastor Alfredo Ngoho Jr. Okay?